kapay pag-abot na ko ani guys, gikan pa sa amo ang panimalay. O adunay may bisita nga giwat guys, 20 ka tao. O karong adlaw guys, maabot kuno sila. O gawat-huwat yung ko nila guys kung maabot sila. Kaya si Mambilin man tato mo ani din galing kay mo ato siya sa Tagbilaran. So di man pud angayon siya guys kay ako may gabantay. Ganina dihadto ko no sa ilahan ni ingon ko no nga aduna ko ni moabang pero kay wa man siya diha guys kay ani ubang ko no siya deliver og tubig. So ako kay dinhi naman ko wa man ko magkakita nila. So niuli ko nagatagbo mi si Mambilin munang ako na pud ang ni pabalik dira sa bay paabangan guys. Unja mao to nang gahuwat-huwat ko ani guys. Atong paabuton og moabot bagid ning ako ang mga among customer guys kung matuman ba jud ang giingon ni Mambilin karong adlaw. Guys, kini ako mga bagong bilya guys, trimana na pud ni. Nangawa ag buwak kay niagi og nay hangin. So nangadagdag nagbuwak ani guys, kinahanglan na pud ni siya nga triman. Wapo ko ka lugar guys kay daghan po kog lingaw. Nga ang gitanaw pud ako diri mga panudlanan sa mga gunting wa diha. So basin sa pagbalik na ko sunod guys, mopalit ko og gunting kaya akong triman ning amo ang mga bumbil aning sud. Arang inita guys na ako punuan sa bagong bilya. Kay arang inita sa sud. Og antud karon pa jud ko paniud to guys. Sa parong orasa guys. Gihapon magulat-ulat ko sa mga tao nga moabang sa amuang nanaisang in. Mapalaw na po ko ani guys kay hapon na wa gihapon sila mo abot. Gigutom na ko guys. Tingali mo ulan na ko ani human ani nako ron og kuan sulti. Alas 3 na sa hapon guys, buntag pa ko ani guys, wa gihapon sila mo abot. Si Mambilin na nag-istorya na ako nga adunay mo abot karong adlaw. So niya gihapon ko ani guys. Maghuwat gihapon ko sa among customer. O hapit na ko mapikon ani guys. Gigutom na jud ko kaayo. Mo na nga pasensya jud mo kung musapot ko guys kay tiaba po naglabad akong ulo kumukaon. Di ba ko guna mag dungag-dungag ari guys kay labi na kay naa na po laing ni sud bitaw unja. Mao na ko magtikaw-tikaw dito sa sud. Mo na nga ari ra ko sa silong kay murag initan po ko silong, gusto ko di ari sa ilalom sa bagong bilya. Mo ni guys ang akong sitwasyon ron. So, human ani guys, muli na ang tingay ko. So, bye-bye na. O, ako mo yun guys. Pasensya na muna ako guys. Kung maura ni akong mabidyo karon kay wa man jud ko'y lako-lakaw o gahuat jud ko sa ako ang customer. O, ako mo yun guys. Bye-bye!